Ayos sa magsugba sa tagmaskara sa dragon. Dayon ato ang sisigon, motokob sa taglami-lami. Sa gulag daghang bintamin sa baba, ibahog na sa tong kanon nga mais. Bukan na yun sa tong itlog ikahuman. Paksit, grabe pagkaayos sa. Di matabas-tabas. Wain habilin, way gana ang mga singgaw. Wa na daghang pasundayag, lahos. Oh, di napunta. Sugdan na nato, mga reo sa tagmerkado. Manglantaw ta diri ato ang motokob sa taglami-lami. Manglantaw ta diri kanang mga kari-karne. Pero ang tuyog gyud nato diri kaning nagkumbitay, kaning maskara sa dragon. Kami na lang ang 1 point to it. Matik ato na dayon tong ipakilo. Nya pagkahuman, ato na nang ipasud sa plastic. Batsin na dayon tong pagkahuman. Kay ari na puta sa mga materyalisan. Magpili ta diri mga klase-klase nga mga materyalis. Kay sisigon mata tong maskara sa dragon. Aw di gyud na makalimtan ang vitamin sa baba. Magpunit tag siling nga kulikot. Magpunit puta ning siling nga espada. May nang makahangyod ba. Pang pagana man sa tokob. Paghuman na tong pamili diag materyalis. Dera, lahos na ta. Balik na ta sa tong lungga. Kay kailangan pa man to isugba ang maskara sa dragon. Matik, ipangitsa ta ng bagol dira para ato ang kasugbaan. Kanin lang atong sugbaan. Kay unsaon man naguna man ang uling. Pero sige ra. Nindot man sa niugbaga. Lingan na to daan mga singgaw para sugbat to daan ang makagans. Kagans amang. Matik dira. Nagdilaab na. Pabutol na ta nagmapaw ang siga para kasugbaan na. Amintas nagpabot mo baga. Nakapanguha po na silang tinanom di ang mga singgaw. Sabay siya ta. Sinirok. Akin mibaga naman atong bagol. Ato na naibutang og una atong sugbaan. Dayon pagkahuman, ato na naisugba atong maskara sa dragon. Ug after pila ka minuto, ato na nang haunon kay murag napagod na. Dala naman noon ni himas mo. Oh, naon sa man to? Ato na ni huway-huway og pinupino. Ito ba? Alright, daog. Di rata na itong nahiwa-hiwa. Pahits na ning kadagununa. Wa na dagang pasundayag. Ato na natakangan sa tong kawa. Sugdan na nato sa pagluto. Ato na nalunudan nag-idibol una para pangpagisan sa tong mga materyalis ba. Naunsa maka. Matik dira. Ato na ipanglunod atong mga materyalis. Ato sa nagisalon para maitos pagayo iyang baho ba. Pagkahuman, ato na isunod og lunod atong maskara sa dragon. Pagkahuman, ato na nang timplahan. Buyokan ato ng magic lami. Ato na nang buyukan og gamay asin pod para timplada gyud ba. Buyukan po na nato na dagpang palasa nga bitsin. Daog. Ato na isunod og buyok atong oyster mix. Asos di matabas-tabas, porting ayusa. Ato ra to ipawahay atong sili. Ato sa lahian daan atong mga batang singgaw para makatilaw sad sila sa atong giluto ba. Lain man sa kayog ato ra patanawon, dili man gud sila makasugakon pag ayo sa hang. Adira, ato ra ni ibalik og takang atong kawa. Nya pagkahuman, ato ra ni ipanglunod atong gihuwa-hiwa nga sili. Pagkahuman nato gisal sa tong sili, ato na ni ibalik og lunod atong maskara sa dragon. Dayon imikos-mikos. Di matabas-tabas. Grabe pagkaayusa. Matik unay daghang pasundayag. Ato na nang haunon kay grabe nang pagkakusla. Pagkahuman dira, ato na ipangbubod sa tong kanon. Ano kasi, ang dalura nyo di pa ako itkuan din. Pagkahuman, ato na bukan og itlog para sisig yung tanawon ba. Dili na sa namatawag og sisig og wala itlog para kompleto yung ricados ba. Pagkahuman, ato na buyukan yung mga gunahon. Wala daghang pasundayag, ato sa ning tukbon. Kay gipanggusla ng mga singgaw nga naglantaw. Hala, bunal. Habab mga singaw! Habab! Habab! Tinguhang. Mau sili? Dapat tulang ng itlog. Hasil muna sa dito yan na meron mix. Ini ano? Habab. Hindi lang. Ay, gagawin tukuri kay. Ang gano'n na mitaro na. Babi dito wala ko. Punit kita umulan eh. Ako sa sabaw yung sisig. Siguro nito.
Iya. Ano ako din? Ano? Ay. Ay. Maway din? Ako din. Hoy! I love. Ano ba tulog ka? Nang ako. Parang nga. Di matabas-tabas, paphaway na habilin. Mag-shoutout sa tas atong mga singgaw. Shoutout kang Junayda Alho Calvis Sumalinog, kang Banjon Manggabon, kang J. Ramil Sinangguti Lepawpaw, kang Junjun Baron, kang Lance Monsanto Hunungan, kang Modisto Calvo, kang Andre Itrios Nilias, kang Marvin Orio, kang Marianito RGM Sirayan, kang Marlin Liaog, kang Liza Iscartin, kang Gina Molino Abilionar, kang Dio Gracias Bato-Bato, kang Arjid Aranchado, o kang Apolinar Mahorinos. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa atong latest upload. At turo ta mag-first rated comment sa atong shoutout. Dili lang tango to mga singgaw. Share og like ng video para mas daghang batang mga tukob. Pero usa na to tapuso ng video mga singgaw. Magduwa na sa tanim mga kwarta ta. Kini, piti, skatir. Ali, Mir. Skatir. Pilipos na nimo. Awa, 100. Lo, dako pustos ka na hano. Kini, basta mo paldo lang ni Ron. Tak, dako 100 bigid. Barato yung karon na ni. Lo, suno. Kuno testingan ko no. Testingan ko no. Basta swerteon lang. Lo, kaya sa. 20. Queen, 60. 240. 240. Speed. Jack. Okay. Well, sintos. Puni. Ay, wag. 640. Kini. What? Queen, piti. Sabi na. Lo! Gi! Nilukso! Windows! Dapat yun. 101! Grabe. Mil City! Nice, scatter mo yun. Scatter po yun! Atay, ang scatter mo yun. Ayak ayos. 10,000 na! Lo. Gila mo daw? 10,000! Hindi. Puni! Ano ba yun? Kaya sa. Tara. Wah. Demon! Ay, wag! Grabe pala daw mo. Siguro, sa atong sa gatos nga gipusta, 11,000. kada og tag 11,000. Nakuag daog ka na hano. Ang tanawa, ako 100. Abot og 11,000. Usa may nga nanduwa ay. Amo ni ang Apaldo 888. Asam dam ka kog link po na na. Siyempre, kung gusto ka, i-click lang ang link sa comment section. Kung pag-register sa Apaldo 888, gusto ka makadaog og in ani kadako. Maura na.